namugna sa mga nahuna ni Rebel Radio. Nahimo kining sugilanon nga naguluhan. Ang banggiitang Sigbin. Nakpan na nago ang Sigbin o amo kinang patyon. Ayaw ninyo siya, Patya. Magbayad mo. Panglingkod na mo kay magsugod na kining maong salida. Ayaw ka mo kahadlok. Ako ang nag-inusarang banggiitang Sigbin. Linghi dire. Linghi dito. Bisag unsaon, Sigbin lang gihapon. Bantay ko ninyo, kay naalaan kong Sigbin. Ikaw na ko ang uling o kalabasa ni Kapitan. Ato gyud ni siyang bantayan ha. Timan di ba sa naibisi sa dalan, laang na nila ng kapitan. Ayaw ninyo hilabti ang Sigbin hak? Ihatag na lang na. Araway gubot, ihatag na. Para di ka ipapatay ni Kapitan. Dili ko! Gubot na or gubot! Unsa na balita sa Sigbin? Munang gipaabot sa media, boss. Among gipa-announce nga mohatag ka og reward kung kinsa may makadakop sa maong Sigbin kung maglakaw-lakaw kini sa ilang barangay. Siguro ang madakpan na jud. Pahibalo sa mga katawhan kung kinsa man ang nakita og Sigbin diya sa inyong balay-balay, mohatag og reward ang atong kapitan kung kinsa ang makakuha ni ining maong Sigbin nga naglaroy-laroy. Itago tika. Ayaw na lang. Kay di ni magsilbi. Bahala na, basta luwason tika. Madamay ka kung mahibaw ani ni Kapitan. Mamatay ka. Nindot man di ay dire sa langob. Ingnan tikang safety. Diri lang sa kaaha, mangita og pagkaon. Kata madumduman ni Kapitan dire. Wah, Feeling na ako, free na ta diri. Tinumanon kay kas gusto. Safety ka ta diri. Gikulbaan ra ba ko. Kung matimahuan ta ni Kapitan, patay tang duha. Ayaw ka bala ka kay safety ta. Kining pagtako na to karon. Delikado. Ay bao na si Kapitan. Di kumutuo nga nakahibaw sila. Sa mutuo ka og sa dili. Kaibaw na sila. Masurrender na lang yun ta para walay kubot. Surrender na ko. Ayaw, basin unsa akong ka didto. Okay lang. Okay ra ko dito. Mo-surrender ko kay madamay ang akong mga kaliwat nga mga Sigbin. Nakpan na nago ang Sigbin o amo kinang patyon. Ayaw ninyo siya, Patya. Magbayad mo dako. Karon, nadakpan na gyud ang Sigbin. Naghatag na og reward ni atong nakadakop ni ini. Busa,
ibalik na nako ang akong business nga uling og kalabasa. Ako ang nakadakop sa Sigbin o ako ang nakadawat sa reward. Ang reward na kalabasa o uling. Naunsa ka? Naunsa ka? Naglanggot ko sa balita ba? Kaya ang nakadakop sa Sigbin, itagaan raman og uling og kalbasa. Ang utana ko nimo, unsaon ko ninyo pagpatay. Oh, electric chair. Sigurado ka kang makadulot ng kuryente nako. Sigurado. Di ko conductor og electricity. Mga mosquit mo. Adto sa bulkan. Kining maong Sigbin itukmod ni adto sa bulkan. Aron mamatay na. Og di na mo balik diri sa atong nasod. Kini mo ni nagdalag dimal sa kalibutan o sa tibuok Pilipinas. Naanak kita diri sa bulkan. Unsa ba liwat nimo? Dalhan ako sa taas og itukmod ko. Aron mo gamay kining akong dunggan.